Hello guys, na ako sa Manila karon bago lang ko nakaabot, mga wala pa nag sa oras na. Naglibog ko ba kay daghan na kinasakyanan ang Manila, guys. O daghan kay bay. Oh. Oh. Tato. Naglibog ko kung kuan. Naglibog ko kung asa ko magi. Karon nasi sir. Naglibog kay na ra man ko dire guys. Naglibog ko asa mo agi kay wala may pedestrian diha god. Nasa akong matubangan karon guys. Kuan man gud ni kanang namang gud ni aro-aro. Yahat na ni. Amang ko padulungan ni. Pa. Pwede ka ni ba guys, pwede ka ni kuan tabukan ning nay aro-aro. Stilan ba ni Manila eh. Naglibog pag ko ganina kay magtagalog naman abot diri di ay. Awang kauban gina sa eroplano, nagkuan. Pagsakay na mo dito sa Cagayan de Oro, Bisaya pa. Huy, pag abot na mo dito paglanda ko diri sa kuno. Tagalog na, ano ko nga. Abot na tan siya nga. Ano po? Giyatay. Dili sir. Mga buang naman sila kay pagsakat na ko ganina. Kuan man. Bisaya sila, Bisaya. Pag naong lagi namo ano siya nga. Abot na ta diri bay, ano siya nga. Ano po? Lah, ang mga amaw nagtagalog. Karon pero wako problema sa Tagalog. Ang problema karon unsaon ako pagtabok. Dili baka ako dakpon diri kay ang ilang pedestrian lagi diri nganong araw-araw Manila unsaon man ako pagtabok. Bawal mo siguro diri no. Mangutana pag ko karon asa ko padulong kay wako kabalo nakalimot na ko sa sakyan. Ay pa. Ate mahalo kong badakpan na bay police station sa kuan at bang. Skutan nitin pa. Dili man mahurot ang sakyanan ni Manila ani mas. Agoy Ginoo ko. Sir, okay ra mo tabok dire sir? Okay ra mo ay Tagalog man ini. Okay lang mo yung sana. Oh, tatawid. Okay lang yan. Sir, saan yung sakayan papuntang TAP? TAP dito pa. Yung jeep ano? Jeep, Baclaran. Baclaran lang ang dumadaan dito kabila. Yun ang mga ano, bus o jeep ng Baclaran. Sa Baclaran, sir, maraming bakla. Baclaran. Sipan. Diyan ako. Oh, dito kabila. Diyan. Okay, sir. Salamat, sir. Maraming salamat. Pwede daw tumabok dito. At kay tani itong Tagalogan ni. Ilarab akong dala ni. Pa, visit na ni. Uy, hindi Ginoo ko. Nay jeep. Nay bus. Nay pa. Nay pa kay buang man ni kalakyan ni. Ingon sa kapulis gayina nga ang kuan daw maagi daw ko og tap sa jeep o bus. Sila naglibog namang kuan ning kalakyan ni. Ito pa ha. Ate na ni. Sir, good morning sir. Sir, saan yung papuntang TAP? Anong papuntang TAP? Ayun, sakay tulong pa. Bus? Basta sa TAP na yan sir. Diretso. Salamat sir. Sabihin mo lang TAP ka. TAP. Salamat sir. Sura kayo magtagalog diri guys. Wala ko ma-stress sa biyahe sa eroplano guys. Na-stress ko sa Tagalog diri. Kay gahe kayo. Saan yung bawal tumabok anong inana? Pa guys ha. Mas lisod kining Manila guys. Mauli na lang ko sa Mindanao ani mas. Uy, guyod-guyod diri nga. Ta. Sa mayon akong buhaton. Nagkuro ng amot, ipamahaw na ko. Gipangitan na po na ko diri ang kuan kanang dalan asa mo tabok. Ay, daan na ra diri. Ibo ko kanas lang sir na madakpan ko, pa. Oo ko. Pa ha. Magsakay na ko ng bus. Makaabot na ko Baclaran. Pa. Nganong kalisod bagid gid sa Manila nganong kinahanglan magid nga magkuan ko kanang magtagalog. Na, muli na lang ako Mindanao.
Muli kong Mindanao. Sir, good morning. Saan yung sakayan, sir, papuntang top, sir? Hindi ka lang dyan, bus. Hindi ka lang dyan, bus. Hindi ka dyan, bus. Pwede dyan tumabok, sir. Ah. Pwede daw tumabok. Ngayon, Tagalog na ako, pwede na to? Pwede tumabok. Stay, may ni eh. Nana po ning dalan diri nga, dili ka kahurot. Dili ka kahurot ang kanang sakyanan diri. Kamuka ni. Kakurog na akong gamot. Gutom na kayo. Pagtabok pa lang gali, napurisyon ako. Oh, daghan ka sakyanan. Dire ko mapatungod kay na yelo ang dalan dire. Daghang rugby boy. Daghang rugby boy ba dire? Kumpa. Kita ni nga lugar eh. Hala. Sama dili man mahurot. Di mahurot ang sakyanan. Pa. Pa. Pigahak na mga ligsan mang taganin di orasan. Kinapogi pulis madakpan ko, mahalaan ko anig mauti ba. Pa. Okay. Baklaran domestic na iya. Mia. Unsa akong buhaton ani bis. Kinsa may nasa Manila karon guys? Libre ako ninyo pamahaw gutom na kayo. Diri pa lang gani oh. Dugay na kay tabok pa lang naglisod na kog tabok diri. Ginoo ko. Kadag ko pagka silang bus diri. Pupunta akong tab sir tapos. Ha? Okay lang bang tatawid dito sir? Oo, walang bawal yan. Walang bawal dito. Oo. Uy, Tapos, guys, ang ganda ng bus. Ayan. Sir, anong pangalan mo sir? dire. Jerry. Si Bulkit pala ako sir. Sa Yes, the best Cagayan de Oro. Ayan. Yan na yan. Namumblema ako paano tumabok. Paano yung Tagalog? Ang hirap. Labag. Labang. Baro na magbisaya sir. Oo, Cebu. Eh, gino. Taga Cebu atong meron na pa amigo sir, ano sir? Jerry. Dire. Jerry, si Sir Jerry taga Cebu. Ginoo ko. Asa top. Basta top sir yung manying yung train. Oh, tren, LRT. Oh, LRT, MRT. Oh, Yun, Itza yan. Doon ka bababa sa Rotunda. Rotunda. Sabihin mo lang kung Rotunda. Nandun na ang top ang LRT. Tapang LRT. Itza, yung unang istasyon, Itza, Oh. LRT yan. Mm. Saan ka ba? Pupunta akong Mandaluyong pero kakain daw ako sa top. Oo, MRT ka. Bababa ka sa Itza station. MRT yan, huwag kang sasakay sa LRT. Guys, si Sir Jerry, timanan nyo yung salty ha. Ayan, maraming nagbe-view sa atin ngayon sir. Tapos, basta sabi ni sir, punta daw akong top, Rotunda. Baba ka, tapos sakay ka MRT. Mm. Itza. Rotunda, Itza station Pag yan. pupunta ako ng Mandaluyong sir, anong sasakyan ko sir? MRT ka na lang para pwede rin sa bus. Sir, dili ni mahurot ang sakyanan diri sir. Daghan man kayo sir, paingon digto sir, okay na, mangugina. Di ko kalabang diri kay ganina ako nagulat-hulat. Dito dugay kayo kalabang diri, damot yung dugay kalabang. Lalabang mo lang. Paglabang mo, hulog mo na sila. Unong dili. Pag Basig ligsan ko sir ba? Pinoy. Dito ka lang kasi akyat sila sa Mandaluyong ka, pwede ka rin sa sa bus. Pero traffic matagal ka. Sa bus? Kaysa LRT, dali lang. Exactly. Kung gusto mong Papunta akong top ngayon, sakay ako ng bus. pwede rin sa bus. Diretso ka na, Mandaluyong. Sabihin mo lang sa konduktor. Anong mas mahal sir, yung bus o yung jeep? Ang bus? Bus mas mahal. Kaysa bus ka, di ka nabababa. Anong sasabihin ko sa driver sir? Mandaluyong. Baba Ay. ka Mandaluyong. Diretso Mandaluyong. Oo, diretso na yung Mandaluyong. Itza yung Mandaluyong eh. But, dadaan yan sa Itza eh, tapos baba ka doon, Mandaluyong na yan. Sir, kung mawala ko yung sir, balikan taga diri sir, nara ka diri kalibot-libot sir. Oo, Sir Jerry no? doon sa nursery ang namin. Yes sir. Pahingaan.
Ah, sige sir. Mandaluyong ka? Gay, naglibog na gigod kay ulbo na akong kaspa dire besh kay sama ni. Sino ang susugat doon tayo? Wala, may pupuntahan na ako pero mas pa siya. Walang susugat. Sa Mandaluyong. Ano susugat? Susugat. Salubong. Sa lubong sino susugat? Walang salubong, walang sugat tayo. Wala. Okay. Hindi. Mandaluyong ka. Oo, Mandaluyong. Malaki yung Mandaluyong eh. Kana nga sir, pwede na siya kana sir, na baklaran. Hindi, ano lang yan? Baklaran. Tapos ikot, balik naman ito. Sir kanang baklaran sir, gitawag siya baklaran kay simbahan? Simbahan. Ay dili din na siya sir kanang baklaran, daghang kay bakla ana Hindi. Simbahan yan. simbahan. Oo, yung baklaran. Kuno daghang nga bayot tira sir ba? Ay, wala. Baklaran. Baklaran, pangalan sa simbahan yan. Pangalan simbahan. Ano nila? Siya yung patron nila, ano, mahal na ganun. Sir dili ta bandakpon dire sir. Hindi, walang bawal yan. Hindi, wala sa tawiran. Ito lang tawiran. Eh. Sir, ito sir, kung gusto mo makita mong mukha mo sa Facebook, andyan tayo sir. Artistang Hilaw. Say hi sir. Ay, Ayan. Nasa Facebook tayo, Artistang Hilaw. Search mo lang, makikita mo ako doon. artista nila. Oo. Ayan, mga artista sa Bisaya doon sa Mindanao. Kaya, anong oras pa kayo makita? Baklaran Hindi ko nga alam kung magpapakita pa yun sila sa akin. Basta guys, musakay kong jeep. Dili pwede na sir. Dili pwede jeep. Bus agad. Diyan ka, makababa ka sa Baklaran, airport road, ang gulo doon. Pero malapit na, lalakarin mo lang. Kung yung pupunta ako ng punta doon ako sa sakay ng train. ano. Oo, pwede. Sa ano? Sakay ka ng ano? Pwede. Bus. Pwede. Ilang taon ka na dito sir? Ha? Ilang taon ka na dito? Ay, mga ano na lang, mga 5. Lima. Ay, dugay Ito dugay na na. rin. Pero taga Cebu ka sir. Oo, oo. Wala ko eh. Pero wala akong ano doon sa Cebu eh. Wala akong jersey. Dito lang ako nakatapos. Sir, ay ana siya sir. Oh. Tata Lapatis ana siya. Tabuk na diha ludi kay iladon ka ana. Dili man natin mangingila si sir. Tanawang lang mo sir. Wholesome. Kabalo gid ka nga. Kabalo ta mga bes ah. Empleyado ako dito. Oh, empleyado siya sa airport. Airport sir? Oo, captain yan. Airport oh. Empleyado si sir sa airport. No? ID oh. Oh, ID. Tapos ito, airplano. Choo! Landing. Ayan si sir ah. Sir Jerry. Ayan, kung makapunta kayo ng Maynila dito sa NAIA Terminal 2. Oo, terminal to. 16 Kung mga wala mo dire guys, natay amigo dire kauban nato nga biyahe di sa NAIA. Si Sir Jerry duli kay butan kay tanan. Wala makita pala, ano, adventure ka. O adventure ako. Hindi. Hindi ko magtanong ka sa mga, ano, sa mga gwardiya. Ala guys, dako kay nga bus guys oh. Munang gipanginambog ni Duterte guys. UB Express pero ang color sa bus kay itom. Oh, sige sir, salamat sir. Saan ka pa nga ikuan eh? Kung ano oras ka, ipunta ka muna sa simbahan. Sa Baklaran, doon ako hintay. Oo. Ano, adi, hintay tapos. Mahirap eh, maglalaban ka, wala pa kang alam. Sakay sa train sir. Ito na. Magkanong pilay plate yan na sir? Ay sir naman ay itusok-tusok sa kanan kuan sir. Oo, may ano doon. Kapag mo na sa dito, bibigyan ka na. Ay, Yung card, ang itusok-tusok sa bangag ba? parang ano, isipay. Problema gini ka na ko karon ba? Excited kayo ko gianhi diri ganina. Okay ang biyahe pero dili ko okay sa kuan din daghan sakyanan naglibog man ko sa tabok ani. Sige sir, salamat kay sir. Ah. Basin man kog ligsan kuan nila mo. Anas lag mauy, mauti. Sige sir, salamat sir Jerry. Okay, sa naglibog pa ko kung sa akong buhaton. Hi. Tabok pa gali. Na-stress na ko. Maning Manila eh. Dili pwede nga pag abot nta ako sa Manila guys, manghunong sila kay na si Bulkit. Uy, pagi na to si Bulkit. Oh, na hurot na. Uy, ginoo ko. Ayan pa. Ibuisit pag ko guys, abot na ko dire kay na pimples. Dili sir, walay kwarta. Taxi guys. Di ko ka-aboard na ng mga taxi kaya. Ikaw eh. Anak si Sir Gina si Sir. Dipindi pero pidi. Yung pulis ganyan ang isa medyo soplado, di ra ba gwapo?
Ingon ni sir, bus daw kuno kong sakyan. Daghan kayo yung jeep guys nga pero wala tay bus. So kung kita man ana si sir gina, ang bus daw ko dapat ako no yellow daw ko nga bus. Kaya na daw marka nga top. Basta kusog. Kusog siya kusog. Pasulot-ulat guys sa tanan to kung makasakay ba ta guys kay. Gay naman gud kay basin kung motabok ko kalit gay na guys. Basin mo ligsan ko. Makanas la, uy mauti ligsan ta ni. Ano sa nanliguro lang dugay ka mo kuan. Baklaran, domestic LTO, yatis na LTO. Japan Airlines. Ita ni klase ay. Laag pa, di na kumusabog laag diri. Yate init na kayo, daghan pa yung sakyanan, dugay pag kayang bus. Pagtabok pa lang gali sa dalan, lisod na kayo. Dili sir, walay kwarta sila. Tamo ma'am. Nungan ko. Unong-unong sa akong taxi, abi pa lang islas na sila. Pas na sila ba? Patulat ta basi makasakay na ko taod-taod. Pwede na maginanaon ta dili mga ano, hitch, ana ba? Hitch, ana ta ba uson ta na diri ba? Wala, may lang man diri sa Maramag itong ni tubo-tubo ba? Makapang-hitch tag tubo-tubo. Dili may tubo-tubo diri. Kuan ko diri. Stress ko gina gikapoy. Ko gunaw na aglisod kog tabok diri oh. Sa mangluagat ilang dalan diri oh. Na nakoy jeep. Basta daw ko ingon ni Kuya diri gina, basta daw. Dili lagi na ko no jeep kay kuan daw. Basig lahi akong padulngan. Kumano na nako tong sulti ni diri kay mura man to siya, kaya man siya. Tagay tagbasa ni. Sa man niya eh. Daghang kay nangagi. Kung wala nangagi, jeep. Kung dili jeep, auto. Munya ako, sulti nga bus. Lan gisin ko na buya eh. Mabalik lang siguro ko kagayan ani. Nabusit pa ko ganina kay pag sulod na ako di pag abot man ni natog terminal diri kinahanglan ta magtagalog. Istik gila ra kong balod. Oh, tanaw-tanaw pang mga driver sa ko abi nga mura ko ito hold upper. Wala po guys sunod, baka na pong sakyanan no. Oh. Niya. Kadagang nga sakyanan wa pag ibas na pakita. Kalibangon na ra ba guys sa imas. Uy, naibas. Color blue. Tara na ito kung pwede. Ma'am, yang bus papuntang top, yung kulay blue. Hindi. Yan si Ma'am Tagalog, papatulong din tayo sa kanya kung paano. Ma'am, ano yung bus na malaking parang kulay black na transparent, malaking bintana? Bago yun? Sa airport. Yan, diyan papuntang tapos pala. Ay, nako. Ay mga angay nagyapon ta padayon gyapon ta atong paglaglag diri sa Manila. Uban-ubani ko ninyo sa uban pa nako mga live diri na gyapon sa tong Boy Bulkit Adventures. Uban-ubani ko ninyo tapos pag-komento lang mo kung sa akong buhaton diri sa Manila. 4 days dili. After ko mag-shoot ako sa Viva Films, salamat kay Dandia. May entrata, hello. Kita ta. Jeep, palubat na ko. Balik ako. Patawad, mag-charge lang ko. 2% ako karon.
Kapoy ang akong kamot dire. Guys, wala ka sa kuha kay marag init na ug kapoy na. Salamat kayo, kita-kita tabon. Comment lang yung gusto buhaton sa ubos. Still, boy bulkit. Salamat. Ako nakita. Sa man di man kakapalong. Ano man ni?